Kung naa ka sa Isabel Leyte, duha ka pugnaw nga spring resort ang dali ra kaayo nimong maaduan. Naara mismo kilid sa National Highway. Una, ang Mama Simas Spring Resort sa City Humbayon, Barangay Tabunok. Grabe kalimpyo ug klaro ang tubig. Bugnaw kaayo nga gikan pa sa cave ang tinubdan niini. Kusog ang agas ug tungod kay protected area ang bukid tupad niini, natural ug limpyo ang tubig nga pwede kayong imnon. Sunod, ang White Ridge Spring Resort sa Barangay Puting Bato. Mas develop og nindot ang palibot nga naay mga cottages nga pwedeng tambayan og napalibutan kini sa mga kalasangan. Mao nga presko, limpyo og bugnaw gihapon ang tubig dinhi. Mao nga sulit gyud ang imong pagtuna-tuna sa duha ka spring resort diri sa Isabel Leyte. Busa, kung nangita kag refreshing nga kaliguanan, ari na ta.